si Maranghilen eh. Tiso ay, good morning. Nesta tay, naikag man mais. Padisal man taton, kay na may mais. Hinandos diyang igagaw mo na. Lamdun ko ni jag tilaob. Tiaw. Kanisa tayo sa una, magsangag may mga bata pa may bisag napas kaha, init-init pa, mapunit din si jag. Kana pa sinangag bitaw nga hapkok pa. Aghapkok kasi nangag kay basa init pa humok man na, pero inigaga luto na kabugnaw kay gahi man mo magbato. Mao nang liwat mi. Bisag karon ganig ako din ta ko pwede mo kaagahi pero maikag kog sinangag. Ay kagaling sa tayo. Tara nga tayo, basig mo naman lang gilamoy. Hindi ka mga dagmak. Ano mo ko ngipod? Nahilos naman ang sahom mo kung natong nanay nang sa. Labaw pas nanay maikag. Tarwita ka naman yung pustiso. Pakusisuhan na kanila. Kalan ko ano. Gamay na may nakuha sa imong pila naman na ibsan tanan, pila makabok na bilin. Duha na lang ibabaw. Ubos. Apat. Ipaibot na naman na. Kung maluoy nila sila parami, tiri. Muntilaw, sabaw tay, sabaw kwantay, napugnaw nay. Hindi na kaya ita? Na, ano? Nanay, tilawin nay. Kaya ni dyan. Kaya. Sabaw. Init pa. Painit sa itong kabuntagon, pandisal, sa bukid. Pan. Bis na nebe? Pan tanin jug ka nang na Kit balas na nay. tilaog. Ikaw, Lexi. Hi, Lexi, good morning. Di Ko init. Kasi ikit ni nanay. Kami unay ko an, tantani mo. Kumpo nay. Kaluto na sa nay. Namay ngipon. Sabaw tay. Dahil magsawa na magtilaob to na kaya lamang tamisag sabaw. Karong kay di man. Init pala Ya ka din. Hindi na. Kompleto among painit, sabaw sa mais o tilaob, pandesal sa bukid. Sa mo kitag pandesal nga na. Kita daw ko. Kita kag pandesal? Kita kaan ng video ni umaalis sa una naghihingitan si tatay O, si Giti. kan sa mga alaw. Nga di kas video. Ano ka na ha? Ikaw be, kit-kit magkagapos sila o. Sa kabuk man niya. Anak ka. Isuro! Isa lagi. Ilamos naman ka. Taon na ka kalasan na na kululun. Ha? Pa, wala. Lagi. Mamahaw na eh, mo na yung mamais. Ikaw tay, duha naman kalusot pati ka tay. Pumalasiti, rasasan siya pa. Loy sa tay, kaya di mali kaduot na ikagra. Yan na, kit-kit na tagtilaob. Upa Violet, dahil tilaob. Bitaw, dahil tilaob karon na yung tilaob, bahan yung sila atos katipunan, kay matukos ng ison. Ali dahil, tilaob dahil yan ha. Love you, Jai. Pangkag mais, Jai. Yan na. Tilaob. Yan na, kakabandisal, Jai. Yan na, hindi mo pa akong butong baon. A few moments later. Na. Ano Suon. Tilaob. Okay lang, nasabaw ka, malagi ukab, ng saging. Silupin sa naman ni Ani din eh. Huwag mo silupin. Ang haway ba? Kaya inatag ni Mamay. Maliway gutom. Restaurant. Wah, lahi to, lahi po ko. Karon po ko kita niza. Bawa di gani di. Kit-kit ba kuno ka? Di, kaghan mi. Hello. Isung tingko. Sa magdoon. Unahan ni amitin ko, soon. Amahan po na amitin ko kang amahan ni Gagaw. Kita ko ni sa una wa. Kita ko, tato. Pat na ko. Esther, o pati isa, di mo magkadang inday, tingnan. Kasi
Si baka nang si Ali? Si Ali? Ali, Atas bay. hindi na. Wa pa maminso puno na liwat. Kaning baka. Kuya po. Sari ang baboy na. Ang baboy. Sarap. Inuguan. Nagduman baka po. Baboy. Kani? Baka. Lipstick. Ano, kawan naman sa mong sudan. Kaano kong lunsudan? Alis sa katipunan. Kari, Kaman eh. Interview. baboy. Naduhay, isa rin baboy. Pansit. Tanis-tanis ang lasa. Uy, dia suta club. Balbakuwa. Bakuha, humok man na. Gulay. Wa pa kailaw. Uy, lagi. Dapat dani mo na kailaw. Uy, kadaan. Kuanan na sa rice cooker. Magtaan. Ano? Kaya naman si Mitag Sabaw. Sa baba pa na yun. Sir, bito ko galinderias at bangsa probinsya. Kung pa-check up ko. Abi ni mo. Mga taos. Trabantes provincial. Laway, Jud. Lawoy. Mga kanang kalendarya ba ito sa inig probinsya sa Palawan, Sudan na. Halos daghangutan klase sa Laoy kusog. Mga staff sa probinsya ato Laoy sila. Kita ko silang rice cooker bitaw nga daka-daka. Lawoy ito. Pagbutang kuan Laoy. Butong madam. Na butong pod. Butang nila og kamunggay. Lagi Laoy lagi. Laoy. Kuha mong gutuway hapdos ba? Di wa naman dito mga tao ban sa kuan. Na mo ka na sakna. Kay Na. kay Napon sila lutong mais. Dali naman ang mais, rice cooker pariharaman. Dua kay rice cooker. Sa bawon niya. Di, para tapos mais og sinabon sa umay. Dengan ra. Ginitod. Ito, dinagnan yung mais sila we. Lawin ko ng mais, tuluto lang. Ang mais kay mo doon eh, tambos kolesterol. Upa, labi na ko ang duga na nga. Pwede lagi dingagan lono, duga na nagbugas og. Tubig. katong hilig mais. Di pa na mahalin ni mo may. Di bitaw. Na ano si mga mais. Daghan mo puro mga tao nga labi na diabetes, di naman sila makagluto. Dito. Mais naman di pangitaon. Muna kami bitaw mais. Ali pa itong mais. Di man tapod mo. Kuhan si nanay. Duhay din nga sa bahay lagi. Agasa. Humay. Agasa. Mais. Nay utan na. Lipstick naman mo, sa tay lipstick. Pwede gahi. Itabang mo na. Kasi tindiran siya mahalin dani. Hindi na kakakakan. Hindi na. Ano, tana. Lantaw na lang karne. Lantaw na naman. Putas. Ay, putas naman ko. Punikan ko gamay des kuan pag Valencia. Maminaw ko sa doktor ko hindi ka na. Okay ra gud. Ja, Kabuntag inom ka tubig. ligam-gam. Nga. Mo na minanggi mo. Parang hindi nakakakaano luto. Daghan. Nagbukas. Lagi. Oh, pay bukas ka na. Mangita ka, biyabas. Bungon. Ano na, naman ko na. Di nang dalar nga bungon. Sa bungon punuan. Mga apple, grapes, mga... Agapol lipod. Kaya agapol. Di, pwede naman. Indeksyonan kunan pod na. Di ka na nga tang apple. Minhan, ginjikan kaya na may mga buslot. Asa mo kagapol. Ato. Kung may buslot, kaya na. Di na, magtanong. Utan, lamunggay, ganas. Buot mo dito, tay. Wala sa may ng balik. Oh. Ako bisa man. Ay, mamili ko. Ay. Mamili ko ka ng Kuya, pag tindira ka na pita kapaypay. Ano ka bubumok ba para na rin? Kita ko sa gumok parang tatay. Sabaw-sabaw niya. Tapos buwan na nagluto. Sige mo kapalit ka ng baka. Oh, nabo. Kanay mong kolesterol ni mo, undangan na mo sige ng kape. Minum ko kape stick, man. Saan pa? Uy, kamay-kamay. Uy, ano lamang ka? Kuya powder. Dili kape mais. Kapoy po mais na yung maglugdang. Ha? Ha? Luwang silaan, katulo ba? Kanahan mo guys, ini din lipstick. Kanan nga tumis dito ba sa Valencia ka. Ni order man dito din na lipstick na kalimot ko lang.
Pwede mo pwede mo nabahaw yung ayaw niya tinagdalid to.